Nami karon ma'am para maningil. Karon man ang pizza nga kuan ma'am, palugit. Sa kuan? Okay na ma'am? Nay kabayad diha karon? Gipani na magumidre karon kay murag taw-taw na pud ang mga utang daw. So nami karon maningil. Tama na kay kahatag karon ma'am? Pwede na ma'am isa gamay basta nalay makuan hatag. Ma'am. Ma'am? Okay kahatag karon? Gamay lang pud. No. Data lang. Kuan na lang. Sa malawaron. Kuan, may pulis. Sabado na lang siguro. Sabado? May baligyan man mo ma'am, sayang nga pod. Bobo, may katim. Ha? Dahil talon po mo mayit mo lang. Sayang pod mga baligyan nimo para lang ikuan. Wadyo kay gamay dia, si gamay lang, madata lang ba? Wala yun. Para na po may madala pa uli ba kuan sa opisina. Nagkaon may ko tinugrong oh. Ano? Sure ma'am? Tinugrong yun sir. Oh, tinog meron. Tinugrong lang ang kaon tayo. Ewan yung bugat. Kano sa ganito mag-utang ma'am? Tsaka bulan to? Mero. Enero, so katapusan na ta karon sa tuig. Ano? Pila pa yung manahatag mo to? Gamay pa jud. Kaya katong ato kung partial kung 3,000 may pangayoon ko. Hindi kulang man akong kwarta. Na? Yun sa man na karon nga nang murag taas-taas na gyud. Yun sa man ti ma'am. Napa may pakikuan na lang si mo ha. Pirmahan nimo nga. No. Sorry ba? Mabayad ka. Gani ning kuan mo ta ko ato no promissory ta ko ato. Okay, wala may manager god. Adto na ako. Sige ma'am, dali ma'am kay pirma na lang ka ma'am. Para ihatag nimo karong madto ka Sabado. Wala lang po. Ha? Wala lang po sa Sabado kamay. Sige ma'am, nalatay pirmahan ma'am, diri sa sakinan ma'am. Diri sa ma'am. A few moments later. Sure jud ka madto ka Sabado, mag-partial ka dito. Saan lagi balik ka baboy? Ha? Sayang mas baboy balik dyan. Wala man ko ninyo bibayad. Pila ba nakbuk baboy mo ma'am? Isa ra god. Ay sana mga Di man pud impason. No. mga pila ka bulan ma'am, imong baboy ron. Kamay pa? 60 tahon daw kilo. Saman, pakita na to dahil sa likod. Sige. Sige ma'am, pirma ka mama. Diri ma'am. A few moments later. Pirmahan ako. Surprise! Happy birthday! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. And let's start tonight. Happy birthday to